Mga igsuon, mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Miyerkules, petsa 9 sa bulan sa Agosto sa tuig 2023. Ug karon, mga igsoon, na niya na kita sa 18 nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 15, bersikulo 21 ngadto sa 28. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babaye nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita miduol kaniya ug mituaw, "Sir, anak ni David, kaluy-i intawon ako. Ang anak kong babae giyawaan ug nag-antos pag-ayo." Apan wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, "Papahawaa siya, kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo." Unya mitubag si Jesus, "Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babae ug miluhod sa atubangan ni Jesus. "Sir, tabangi intawon ako," miingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babae mitubag, "Tinuod kana, sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga nahulog gikan sa lamisa sa agalon." Og si Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo." Ug niadto dayong gutloa naayo ang iyang anak. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Langitnong Amahan, salamat sa imong gasa sa pagdala kanamo sa bag-ong adlaw. Nagpasalamat kami kanimo sa imong kalipay ug grasya sa pagpukaw kanamo karong buntaga ug pag-amping kanamo nga luwas nga nahinanok sa tibuok gabii. Nagpabilin kaming mapasalamaton hangtod sa hangtod sa pagtuo nga makasalig kami kanimo ug nagampo kami nga ipadala nimo ang imong mga anghel aron panalipdan kami ug ang among mga minahal sa kinabuhi. Hinaot nga imong ayuhon ang matag masulub-on nga kasing-kasing, ikapa ang tanan nga nanginahanglan og kaayuhan. Upayon mo unta kadtong nagbangutan ug panalanginan kadtong adunay pinansyal nga mga panginahanglan. Sa makagagahom nga ngalan ni Hesus Kristo, kami nagampo kanimo. Amen.